programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili mo pasan nga ikaw ra? Suwata ka na o ipadangat din sa atong istasyon. Kinibuhatan og drama aron nga masabtan usab sa mga bugoon. Handusanan sa kagulanan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Og karon, aniya na ang inyong tigpasiugda. Ani ananing tawhana. Ani ana ang bakla nga nanimaho og duga. Ani ana. Ani ana siya. Ani ana. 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 Makmak mo mga talingan! Atong pakpakan! Higala og mga suki nato ti paminaw, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon kay di man ron gabi Bangas ka? Welcome ang matag-usa kaninyo. Ni ana sad ning atong tulumanon nga makahurot og data mga paryente. Busa iandam ang inyong mga tagsa-tagsa kaugalingon diha mga nanapay nanawag pagyud. Sa maning Kisam niya, sige, panawag dire. Ayaw sa mo panawag dire, be, kayo nang inabuhi ko. Sige man sila panawag, mga parente, kabalo na nang inabuhi ta dire. Gagmay, rabi, na akong panginabuhi dire, ha. Inyo pag yung kong init-initan, ano akong tawag dire, ha. Bueno, mga pariente. Ali na, kay magsugod na tan. Sige, ato nang sugdan, mga pariente, ang pagbasa og sulat na may gipadala dire sa tuwa karon, no? Ato ning dramahon, mga pariente. Okay, dramahon na to. Ato'y abrihan ang sulat, be. Nara. Uy, mga taga-Bai City, naminaw po da karon. Yan. Tanaw na ko, be, kung pila ka book ang views, pila ka book ang nag-share. Wow. 3,000 mga parente, 3,000 ang nag-views. Unya ang nag-share mga parente, kay pila lang ni? 150 lang kabuok. Grabe. Makuan man tani, oy, ma-indespair mabutani, oy. Sige na lang, kay di man na sila mo share. Okay, ingon diri sa atong sulat Enero 28, 2021. Dear Kuya Helen. Kuya Helen, maayong hapon kanimo. Ingon man sa imuhang mga suking tigpaminaw og tigsubaybay og tag-share ni imong programa. Why labo tong dili mo share, kuya? Okay. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Mira na asa hamtong pangidaron, kuya. Oh, by the way, kuya, kailamin ni Kuya Riri alias Kuya Dampa. Kuya, di ako sa siyato nagpuyo karon. Gani, kining akong suliran may mahitungod kini sa akong kalibiin nga si Roy. Kuya, sa wala pa kami nagkaila ni Roy, doon na ako'y anak daan. Kay napabuntisan ko, kuya, sa usa ka lalaki nga itago lang nato sa pangalang Ronel. Gani, kuya, nagtrabaho ko dinhi sa Shaton, ingon nga checker, kuya, sa usa ka quarry. Iniguman ako checker, kuya, pagkagabi sa videokihan pod ko, ipatrabaho sa akong amo, kaya naalagi sila'y videokihan. Aran nyo masabtan ang tanan, kuya, okay ni mga panghitabo. Laay man ron, wala may mga customer. Mukanta-kanta lang una ako. Ako lang una ang mukanta. I-open ako ang sing-along.
TTX Uy! 500. Ilaylay de la Cruz. Sa mani? Ako nga sugar. 375. Saan nag-inom ka? DTX 500. Noon sa maning DTX nga naabot naman ni sa YouTube. 500. 165. Sa dugo ko man. 120 over 80. DTX 500 na gid. TTX 500. Mao gini problema ba? Magtanaw tag YouTube ron dili na to ma-skip kay na advertise. Yan na. Mukanta na ko ani. Kantahon na nako ni. Hello, hello, hello. Aray, mamaak man ni microphone. Oy. Wala man ni ma-check nila, oy. Lagot pud, oy. Kantahon na ako, be. One eternity later. Ikaw lang di ay. Kinala akong friend lagi, kinala akong friend kay dili kay ko kabalo mo kanta be ha. Sige, nanay mong friend ni mo. Kay laay man kaayo. Bay, ikaw bay, kanta ka bay? Maulaw man da bay. Duol mo din sa microphone, oy. Kay laay kay paminahon. Duol sa mic. Dili ko kabalo mo kanta, kinila lang siya pagkanta ha. May ka mo kanta? Dili ba ako singer? Nya, unsa day ka? Baga lang gigugnaw. Bangas ka? Sige na. Kanta na ba, part? Maulaw man ko. Sige na, magkanta ta. Kay gapaabot ang mga tao. Nya kay yabag man ko. Okay ra na, uy. Mayabag ka. Kay kung dili ka mayabag, basig ang mga tao mo ingon ba nga original nga CD atong gi-play. May po nang mayabag pud ka. Sige. By the way, Mer, si Roy dahil niya akong amigo dahil ako. Hi, Roy. Hi. Sige na, kanta ta. Kanta ta ka nang masabtan lang po sa mga tao uban kay lain be na sila di sila kasabot kay di sila ganahan. Pamaliin be na sila radyo. Sige. Kini lang oh. Dalawa na napay advertise na po doon. Sa mani, uy, na naman yung mga advertise. Uy, nga naman eh, uy. Sa mani, na mo. 500. Ilaylay de Advertise pa ang kuhan, YouTube. Yut lang. 75. Saan nag-inom ka? Sige. DTX 500. Ilan na subong imo sugar? Di na ba maskip? Isang DTX 500. 165. Sa dugo ko man. 120 over 80. DTX Dahil lang, 500 na gid. TTX 500. Namagod sa YouTube ni atong kuhan ba? Ang DTX, naabot po sa YouTube. Sige na, mga tata. Sige. Ikaw una, ana, ha? Sige, ikaw ready. Okay, ako yun na. Hello. One eternity later. Ilisa na to. May bawaan ba ni kung maayaw ba ka? May bawaan ra ni, oy, pre, kung maayaw ba gini mo kanta ni mong migo. Suwaye lang. Suwaye kung unsa na kamayo. So, ayan na to, mamili sa tabi. Kuy na po ni advertise sa taon ba? Kadyot ha? Makanta ka be. Jawit ya po ni ha? Okay ne. Kamaw ka ni? Suwayan lang. Sige, suwayan na to. One eternity later. Kuya Helen, well, na-impress ko gamay sa iyaha kuya. Kay, kamao-mao siya jutay mo kanta. Ako kay talented magkukuya kay sa video kayan lagi ko gapuyo. Gani kuya nagsugod mi kaila ni ato hingayuna ga text me. Gani mao kini ang mga panghitabo kuya. Nagsiki pa man ni siya text na ako eh. Katulugon na ba kaayo ko da? Mansa man iyang text oy nga. Mura magkamprag. Tawag na lang, bi. Ako sang i-type, bi, nga tawag na lang. Kay kapoy kayo, sige og kuan, sige og message. May oo daw. Hello? Hello. Mata pa ka? Malamang, kay nakatubag pa man ko, nag-chat-chat pa man ta. Katawag man lagi ka. Gisugo man ko nimo, di ba?
Ah, oh, kapoy manggod sakit kay sa mata ang kwan, oy. Ang text. Mao gyud. Um, ano sa kamanay din eh? Yung mga anta na punta. Maybe sunod si Mana man ako. Ano sa natsimana pa man? Trabaho man, busy man gamay sa trabaho pang panapas aning tubo. Adi ay? Nga naman gimingaw ka nako. Well, I don't know. Mira, Oh, maulaw unta kay kung masulti nimo. sansa? Mer. Doon na ba ko'y nadunggan ng mga istorya about nimo? Nahanap din mga chismosa din sa Shaton. Kung saan na niya panabi. Nga na ba, unsa mo ko na ipanabi? Dili man hinuon dautan. Oh. Abi na kong dautan na po nila mga panabi diha. Tagarabi kay tabian aning Shaton. Sorry kayo ha, basig nasuko ka. Oh, wa man basta dili lang dautan. Tuod, unsa maday lang gichismis. Dagan man kong nadunggan, mga maayo man po noon nga, ingon nila buutan daw ka. Bisan doon na daw ko ay anak, pero buutan daw kay ka. Mao ba? Unya, nagsulti bagid sila nga membro kuno ka sa LGBT. Bangas ka? Unsa? Unsa member sa LGBT? Straight ko oy, dili ko bayot. LGBT ba? Unsa man na? Kanang lami gihapon bisag tiguwang. Ikaw ba kumichantig yung kay ka? Ikaw, ay, nakundo lang ka, digi, kusno tanak ka. Sorry kayo ha. Ano lang bitaw? Bitaw, ikaw, tell me about yourself, Sap. Well, ulitaw, ulitaw ko. Unya, nangita lagi og kan. Nangita lagi og ka ng, ibaw ka na. Pero balik ta sa istorya ba nga, mao lagi na mga chismis nila. Ano may chismis good nila ba? Okay, buutan, unsa pa? Guwapa kuno ka. Ay, nako, istorya, oy, chismis di tinuod. Tinuod lagi na. Kinsa man ay nagsulti nimo ba? Kinsa man nagtabi-tabian na, oy? Gusto ka magkaibaw? Kinsa man? Ang tinuod. Akong amigo, no? Dili, oy. Dili, lahi. Kinsa lagi? Ang akong kasing-kasing. Sure ba? Ako lagi. Mer. Oh, Yan tinuod. Unang pagkakita pa lang nako nimo ba, Morak? Gusto ta kang hansakan sa akong gugma. kinsa? Dili gyud ka magmahayan ining akong dakong gugma kay pansak ko diya sa imong pagbati. Imong dakong gugma? Imong dakong gugma, ipansak nimo sa... Ipansak nimo sa sa akong pagbati? Oh. Luwag naman ka na imong pagbati. Unsa? Kay bawo ko dugay na kaay kang wa makauyab. Siguro nag-uga na imong Ang unsa? ang imong gugma. Imong kasing-kasing nag-uga na. Pero kaya ko ng bason og hansakan tani akong gugma. Grabe man ka mangulitaw, oy. Istorya pa lang, mabuntis naman punta. Grabe man ka. Kuya Helen, grabe kay siya makaistorya kuya ay. Kanang makuan gani ka, mesmerize ba tawag anak kuya? May kay siya model og istorya kuya. Mura siya si Alamid bitaw kuya, anak. Tuod man kuya kay nagsige man gid pangulitawan ako kuya. Ako lang gidawat ang iyang gugma kuya. Og mao kini mga panghitabo. Niabot na kuya og usa ka buwan. Many months later. Bibi. Be. Sabi ni mo, be. Malipayan kay ko ka. Usa ka buwan na ta karon.
Ako pod. Happy kaayo ko, be. Kay... Tinuuray ko dahil kang nahigugmangan hinako. Salamat kay Bi. Nanginaot ko nga. Magdugay pa ta nga magdugay. Nang hinaot sab ko. Nga dili ka magbinuang nako. Nang hinaot ko. Nang hinaot ko nga. Dawato nimo kung unsa akong pag-ako. Sa dihang nakadesisyon ko nga maulitaw nimo. Akong gidawat ang tanan-tanan. Imong anak, imong kaagi, ang imong past, gidawat ko. Salamat kayo, please. Salamat kayo sa imong kopa. I love you. I love you so much. Mm. I love you. I love you so much. I love you so much, Bert. Tanaw sa akong mga mata, be. Gatanaw bitaw ko nimo. Look at me. Okay. Oh, I love you. I love you so much. Be. Oh, Ang imong kamot. oh, nga naman. Imong kamot ba na sa akong bulog? Oh, I'm sorry. Abdi kay gabi ha. I'm sorry, okay? Na-carried away lang ko. Gabi. I love you. I love you kayo. Buutan kayo gabi. Salamat sa iyong pagkabuutan ha. Okay. Be. Be. Muha mo kiss ko, be. Asa man? Sa liog. Liog lang. Okay. Sige. Sa liog. Kagil... Be, kagilok. Wait. Sa man? Ingon sa liog ka na. Malagi ka sa akong dugan. Amo man po ni pinakaduol. Be, ayaw ko. Be. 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 Roy. Oh, shh. Lepe ko. Roy ba? Roy. Ay, manama. Maglok ba ako ha? Matlok pa ka nga magani kay anak. Kaya anong miluhod ka diha ha? Ano? Basig mo kong isay lindron ha, Bing. Bing. Uy, ganun na ka diha imo kong isay lindron. Isay lindron ko nimo at Bing. Yeah? Yamite. Inay lang. Bi, grabe man ka makasalindron, Bi. Bi, ayaw kalit-kalita, Bi. Ayaw kalit-kalita. Ansa? Wala. Ansa man kayo di man kakaistorya? Noon sa kabi? Kasi lang mainom sa kong tubig. Ano man? Doon ako'y natulon giahak. Kuya Helen. Grabe si Roy, kuya, oy. Grabe si Roy, kuya. Murag itag uhaw nga kamil, kuya ba? Kita ka ng uhaw nga kamil, kuya, nga nag-inom og tubig sa Middle East, kuya, nga nataas kay dila. Grabe ra ba ning kamil, kuya, kay basta mao'y uhawon, kuya, kay kanang ilang, bantay ka kanang ilang, kanang dila nila nga ipasok po nila sa ilang ilong. Murag kabaw ba? Gani, kuya.
nagpangita naman hinuon ko ni Roy kuya. Maong nananghid na lang ko sa akong papa kuya. Ug mao kini mga panghitabo. Kung sa tanaw mo, sakto nang imong desisyon nga himuon nimo, Mira. Ikaw'y bahala. Basta kami si mama nimo, mag-agad rami kung unsa imong desisyon kay doon na naman kay anak. Ang mas maayo po na nga doon na ka na tawo nga katimbang sa imong kinabuhi. Salamat kay pa nga. Nasabtan ra ko nimo. Ay, nakasabot kay ko anak. Kay dili maayo nga mag-inusara ka hangtod-hangtod nga doon na kay anak, dili ba? O pa. Salamat kay pa. Hala, sige. Kumaw na yung desisyon. Pakigisto, papaanihasan na dire mong uyab ka na si Roy. Kay mag-istoryasan me. Sige pa. Paaniwan ako siya din pa. Aron nga magka-istoryahanay mo. Kuya Helen, tuod man. Nag-ipon na mi kuya. Nagrinta mi ko sa kabalay samtang trabaho mi. Gani kuya. Nagpagusto na gid si Roy sa iyang gusto sa ako kuya. Kay nag-ipon naman mi. Gani kuya, niya ang unang gabi dayon kuya. Oh, Bi. Ano ko ka ba? Bi, kadyot lang, kadyot lang, kadyot. Bi, kadyot lang kayo, Bi, kadyot lang. Ano man? Bi, sakit kayo, Bi. Sa man? May anak ka na, unya masakitan pa ka? Dili. Sakit kaya akong internal organ. Unsa? Sorry kay Biha. Sakit kaya akong internal organ. Murag dunay na igo. Unsa? Kuya Helen, nagpa-check up dayon ko sa doktor kuya. Kung unsay problema sa akong internal organ kuya. Ug mao kini mga panghitabo. Doktor? Well, Mrs. Yes, Dok. Nakita ko din ni sa akong examination diyan nimo. Unsa man, Dok? Delikado ba, Dok? Delikado kaning imuhang kahimtang. Unsa? Kay nga naman, Dok. Unsa day problema, Dok? Ang imuhang atay naghubag. Unsa? Ang akong atay naghubag, Dok? Mrs. Moinom ka ba? Palainom ka ba? Dili man, Dok. Waka di ka ba mo inom og mga ilim ng magkahubog? Dili, Dok. Mo ba? Tanaw na ako, murag hubag man siya gamay, murag na bundol galing ni. Ano sa amang kini, nagsugurog sakit? Ato ng panahon, Dok, nga gigabas ka sa akong bana. Daan ko pa. Nabundol ni, nabundol. Nabundol day na, Dok. Oh, Unsa may angay na kong buhaton, nanay, Dok. Unsa may angay na tong buhaton. Siguro putla na lang nato ng gitason sa itoy anay mong bana. Putla ni mong iya, Dok. Mo na mas maayong buhaton na to. Putla na lang nato na. Ayaw na lang, Dok. Ayaw putli, Dok. Maluoy ka. Usa? Di pa rin mo na putlan nga delikado man na. O sa may gusto mo mahitabo karon? Pwede, Dok. Kanang iatras lang ni akong matris, Dok. Kuya Helen, dili ko musugot nga maputlan to. Wala na to ulo kuya. Mao nga ako na lang gipaatras akong matris kuya. Tuod man, kaipon mi kuya, nagkadugay mi ipon hangtod nga nanganak ko kuya. Niabot ang bata kuya og mga pila ka buwan. Dito na nausab na si Roy kuya. Og mao ni mga panghitabo.
gabi na gid sinabot ko. Nganong gabi ka naman naabot, Roy? Gabi ra, di man radlaw. Tug-ani ko nganong gabi ka na maabot. Hala, maram kag maram nung kag MBI putala gabi. Roy, Nalalaki, gutom ba ako ha? Gutom ba ako ha? Mukhaon sa ko. kaon diha. Okay. Asa may sudan? Naa sa ref. Sige, may ka nagluto ka nasa rep. Oh. Yun na pa. Wala ba ya tayo rep? Kasi bot pasabot. Hindi wala tayo sudan. Pag sure ba, nagpalit pa biya kong buwad ha? Tunga sa kilo biya itong buwad akong gipalit. Mata na, tagay kong buwad. May sudan ka ron bitaw ha? Naa diha sa lamisa, Roy. Pagpili lang diha, oy. Man naman, Ades. Abin na kung nagbinuang ka na, Ades. Lamisa di ay. Ako nga, Brianna. Uy! Ano sa amin nang ibo binuang mo, Mira? Ano man? Ngayon kag magpili ko nga, usaraman po ni ka, ulo man ni sa buwad niya, usaraman po ni ka buok. Nga mo ingon pa kag magpili ko, binuang. Mong magpili ka diha. Unsay pilian, hanggaw man siguro kamera. Unsay pilian, ane, nga usaraman ni ka ulo sa buwad. Pagpili ka, mukaon ba ka og dili? Unsa? One eternity later. Unya, unsa may desisyon mo? Ma. Pastilan. Dili lang na, ma. Kana pa akong ugangan. Magsipag ko pang chismis lagi ba? Dagang kay mga chismis may tungod na ako. Anak, ayaw na lang yutuoan ang mga chismis. Kinahanglan nga barugan na nimo. Kay duha na kabuk imong anak. Ang problema man kadi ko niya patrabahoon. Sa malay kabuhi na ko anak ang mga anak. Pastilan. Maula lagi na. May resulta na ang tanan ng mo gipanulti nimo. Nakiguyab-uyab ka, nagpabuntis ka ng imong katiksmetra nimo. Nga mangayo pa mangganig load nimo. Gusto may buhaton ako ini, ma. Wa ko kay bao sa buhaton. Ipadala na sa expert. Ngadto kang Kuya Helen. Matabangi ko, ma. Ay, pastilan. Duhara imong paingnan mo, puyo ka din o mabalik ka dito. Magpili ka lang ni anak. Okay, ma. Huna-huna ag maayo. Oo, ma. Huna-huna akong maayo, ma. Kuya Helen, naa sa kalibog akong kutaw karon kuya. Hasol kaayo ang akong kaipon kuya nga si Roy. Dapay akong ugangan kuya. Madi may magkasinabot. Gani kuya, permi ko niyang ingnon nga mumas maay pa daw nga mulayas ko sa bahay. Unyag mulayas ko kuya kay gubot gyapon iya gyapon kong tiksan. Nga ako no kuy lain nagiguli ko no ko sa akong papa sa akong anak. Kuya, tabangi ug tabagi ko dinyo biyon sabay angay na kong buhaton ani. Dunggabon ba na ako ni sa iyang batiis, kuya? Naglagot na kayo ko, kuya ba? Please, tabangi og tambagi ko ninyo. Inyong magtatampo, Mira. Hoy, Mira. Mga parente, ato ning tambagan si Mira, bin. Na-stress ko aning Mira, oy. Gahi kay ulo. Unsa may matambag ninyo aning Mira, mga pariente? Kung doon na mo itambag diha, pwede mong mo text dinhi nato sa 0967 533 6436. Osbo na ako 0967-533-6436. Beon sa man ang matambag ninyong Mera. Samtang ka ng mga nasa Facebook, pwede mo pong padayon sa pag-message. Kay murag gikuanta sa Facebook da, murag ilatang gi-flag ta nila ron, no? Naiingon diri pagbakho sa hilom, naiingon niya biyain na, oy, kanas rin naggamay, japo nagtumoy. Nabot man ta sa tumoy, oy. Doon na pinayon rin siguro ito na ang tamang panahon, Mira, na paputla na nimo ang iyang itoy para dili na madungagan inyong anak.
Ang ako ang ikasulti sa imo Mira, magpaghunong na ayaw na pagantos ni Roy. Doon na pagyo dinhi paggabas siguro siya gabas sa bakal kay maunay resulta karon. Ingon ni Ram Trasa, "Hoy Mira, gahi kag ulo pero wa ko'y matambag nimo." Ingon ni Aris, "Ngano magantos man ka? Biyain na." Ingon ni Aris, "Ikaw gani Aris, wala gani ka kabiya." Tagam, biyain na oy. Ha, matud pa niya atong texter. Biyain na kadako ra nagdala, ha, maghubag na imong atay. Ingon ni Queenie biyae, period, focus sa mga bata. Ingon ni Queenie Bautista. Samtang ingon ni Bob, katawa na lang ta. Si Wilson Olirvida, nag-ingon siya nga bisan tambag lang, kabuang ragihapon ahak, oy. Napagyud dinhi sa pagingon diri. Ingon ni John, palumata, bayaan na kay basin mo lubon og samot among atay. Ingon ni Elms, ay Mira, uli sa inyo Mira. Ingon ni Philip na paran, Mira, ikadina ng itoy ni Roy para magbinot anak si Roy. Samtang ingon ni Joel, undangan ako ya, kay wala na oras. Ay tama, wala na oras, ako na yung tambag, undangon na ni. Bueno mga paryente, nahutdan man tag oras diri sa atoing panambag. Ako lang matambag, Mira, mirasi ni mo. Well, naa naman na Mira, ani o, day. Ngano di ay og duha ka kabuk anak? Ha? Ngano di ay og duha kay anak? Mabuhi na nimo ang imong anak day bisag ikaw ra maning kamot. Nabuhi manggani ka sa una, nga na kay anak sa una, nga nang trabaho ka dito sa quarry. Karon pa ka ha? Mao na ba, no? Ay, ang mga babayi mabuhi man gyud na no. Kini, ang mga lalaki dili mabuhi kung walay babaye. Pero ang mga babayi usab dili mabuhi kung dili mo ginhawa, di ba? Bangas ka? O man tinuod. So, ang imong buhaton ana nga kung di na kakagwanta, biyain na siya. Uli sa inyong balay, panrabaho, mabuhi ra lagi ng mga bata. Ubanan jud ka sa Ginoo ana. Ayo lang pud kalimot gud Mira. Mao ni sa atong kalipay usahay mga higala. Mauning magsaag-saag ta sa atong mga direksyon. Kay wala ta ngayog pakitabang sa Ginoo. Nga namang gyud, lisod na lang gyud na ipiko imong tuhod aron sa pakigsulti sa Ginoo aron mangayo kag tabang. Lisod ba gyud di ay? Usay mga parente bugiro lang gyud kaayo ta no? Nga ang tanan natong mga problema murag kita ra gyud makasulbad mga paryente. Murag lisod na gyud sa ato pagbiko ag tuhod ug pagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Pangayog tabang sa Ginoo aron ha nga tagaang kag direksyon bisag kami Mira posibleng magkamali mi sa among mga tambag diha nimo pero do natay Ginoo nga dili gyud masayop sa iyang giya diha nimo Mira. Di na lang kumudugang pagtambag nila Mira kay basi gisakitan kada aning tambag ani mga malalang mananap ngari. So, salamat kay Mira ha. Salamat kay sa imong pagpada. Unahi gyud nagampo kagayran ra gyud ka sa Ginoo. Okay? Salamat kay sa inyong pagpaminaw pod mga paryente. Ako lang gyapon ang inyong Kuya Helen, may lain pa.